lihi sa Lucas Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 4. Lucas Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 4. Ang pulong sa Dios sa giingon, usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret, samtang ang mga tawo nagpunsiso kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa daplin sa lanaw, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Isakay si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini ug jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gituluan niya ang mga tawo. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon, "Palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." So this is the word of God. Makapamungko ta. So karon ato lang i-preparar ang atong spiritual, atong kalag, kay ato kang pagkano sa puno sa Ginoo. So andam na ba ang tanan? Amen. So atong i-welcome ang presensya sa buhing amahan sa kinabuhing Pastor Omar. So ato tas pulong sa Dios. Mayo ba ato ang kabuntagon? Ilingian mo tapad, ismaili. Tanawa pa ko ng namo. Usahay, utanaw ta sa mga naong sa ibang tao, murag mawala itong problema. Amen? Usahay mag-uol tagikas itong balay, pero makakita ka sa mga taong anak sa Diyos, sa ilang mga naong, daw mawala yung problema. Nabaliki pag utanaw. Diba? Ni-smile ka. Okay, praise God. Salamat kay nagkonsisok taron. Atong pasidugan ng buhay ng Diyos, itong pasalamatan, itong palakpakan, itong buhay ng Diyos. Nga wala akong mag-speak nga ang topic karon ang Lucas chapter 5 verse 1 to 4. Na yung mga tao din nga nagkonsisok, and ako nag-speak nga karon nagkonsisok ta. Nagdilit man yung nani karaghan sa mga nangagi. Karon man lang ni murag nidaghan gyud ta tungod kay mga bago so atong welcome ang mga bago napaka na tayo ng Dios. And karon ato tas topic, be available to God. Nanglan nga available ta sa Ginoo. Ato aning tapikon tungod kay sagad panato gyud kasabti unsa gyud pagka-available diha sa tubangan sa Ginoo. Diba, kining available, gamit kayo ni nato, labi na, mupalit ka o mga butang. Diba, o walay stock daan, ining palitan nimo ang tindahan, murag kag mag-uol o mahingawa. Wala na dahil mo available ani dahil. Diba? And then, example sa, mulukat ka og ticket, ganahan kang to Manila o Cebu. Kaya mag-eroplano ka o magbarko. Nya nahutdan og ticket. Wala na available nga ticket. Nya imuha yung huna-huna is Pasibo pa Manila. Di ba? Mubati kag sa goal tungod kay nahutdan og ticket. Usahay pod gigamit ko ning available sa muabang ka og balay no house for rent. Kung walay available nga abangan, bati gyapon tagagol. Amen na pabata diha. Usahay pud kining available, gamiton ko ni sa mga manag-uyab. Now, di ba ang lalaki mahanyo available pa ba kaday? Nya ang babae mulugay-lugay pug tubag. Nya bisag naa na tong babae tiki namin siya nga kung naibog siya atong lalaki nga nihanyo na ikaduha, daw kadugay-lugay sa tubag. O ngayon siya nga, wala pa biya ko, kuya. Niya, bisag na na. Pasinay na igo yun, sorry kayo sa igo. Nga karang kita, bisag dili na ta available, niya magpabulo available ta. Ha? Kaya naibog kay bayo, napuhalan tong una niyang uyab. Dili na angay nga ito ang i-practice sige. So, no? And diya po sa
moatang ka og sakyanan. Di ba mo sakay ka og series o Israel pa. Inig sulod nimo sa sakyanan yung ka nga asa mo ni available diri mga pungkuanan. Di ba? Pagtalaan nimo wala may available nga pungkuanan, nya gatindog ka, bation ka og kaguol. Nus apo rin manaog yung mga tawana eh. Lami na tayo pungko laylay kayo. Didagko na ni kumbarikos. Di ba? So, kinahanglan gyud nga kanang available. No, di ba? Di ba ang available ya series man? Pero pag sulod nimo mangita kag bangko. Wala gyud tani yun nga halay bangko. Di ba sa mo para kag series dili ka mo yun nga nanay bangko. Para bangko. Kay mo pungko ko. Series ay mong gipara pero bangko ang imong gipangita sa sunod. Kung imo na isang sabto ligsoon, sometimes kini pagka-available naanay available liha. Pero ang gusto pag ginato kana pag yung comfortable. Naay available pero ang gusto pag ginato kanang comfortable. No? Series ang gipara, available ang series, pero gusto ko niya comfortable ko, pungko gyud ko makita ko bangko. Kung ako to ni-apply sa itong ginabuhing espirituhanon, nanay available, gihatag sa Ginoo, available na. Pero sometimes, mangita pag-itag komportable. Amen? Tagaan na kag balay. Sa mas maayo gutong balay na naagi kutso. Kada komportable ma, mahigda ka nga, bro, humok-humok. Higahi, manihigana na mo. Di ba? Muna nga na-available, pero dili ta ganahan. Sa available, kaya ang itong ganahan ka to, yung comfortable na pag-iligsoon. Di ba sa sinina? Di ba? Sige, mangutang na yung sinina. Hapit ka na bulan, magbago ganin ng uban. Kada tuig. So, inigpukam nyo sa kabinet, sa imuhang aparador, o sa imuhang katong Durapax. No, daghang kayong gatumpi na sinina, pero sometimes, yung tawa ko ikasuot. Amen? Galing ko kay asa yung isuot, pero na, gapiko, luto ng piliko, ipagsulong na ganin na uban. Gawa na ni mo na suot. Pero sometimes, yung ta, wa man ko ikasuot. Isa may nakaagi ni. Kadaghan kay sa sirina. Wag kuna-una sa naglibog. So, wag ko ikasuot ini. Nga naman, naay available, pero dili ta ganahan isuot. Nga naman, kay dili ta komportable. Ganahan mo yung ta komportable. Amen? Ganahan yung ta o komportable. No? Mawag dili ka musuot, tungod kay dili ka komportable. So, kanya itong isigutan karon, be available to God. Yun na po na itong Diyos. Dili siya mahimuot o mangita siya sa mga tao nga available. Mangita siya sa mga tao nga available. Amen? Karon adto ta sa Luke chapter 5. Balikan na itong istorya. In Luke chapter 5, dili lang kini nga higayon nga si Jesus naghimamat sila ni Pedro. Kung imo ning obserbaran gyud, dili ni siya mao ang panahon nga si Pedro o si Jesus mao pa niya ang una nilang encounter. Kung dili, dugay na naka-encounter ni Pedro o si Jesus na bang nagkahimamat na sila. Kay kini si Pedro, taga Capernaum ni siya. Kung imo basahon in Luke chapter 4 verse 38 to 39, si Jesus niadto sa ilang balay nga nagsakit ang iyang ugangan. Hilangtan niya ang ugangan ni Pedro. And then giadto ni Jesus giayo. Kunya Luke chapter 5 pa ni atong gisgutan. Sa ato pa in chapter 4 nakighimamat na si Jesus o si Pedro nakahimamat na sila. Muna nga ini nga istorya pag iyo ni Jesus nga Pedro itulod og jutay og itaktak ninyong pukot. Wala gid pulo panuko si Pedro nganuman. Kay nakasinati naman siya nga si Jesus milagroso nga iyang ugangan na ayo sa hilana. Amen? So, muna nga, kung imo sabto, nisugot tayo si Pedro. Iyahan higayon na, walay kuha silang Pedro. So, atong isigutan karon, unsa gyud ang tao mahimong available. Number 1 nga punto ison ato ring dalion.
availability comes when we are empty. Ang pagka-available nato magsugod sa dihang wala ta. Kana bang wa tay sulod. Now tanawa ra gud ang gibasa kanina. Naay duha ka buksakayan nga wa gyoy sulod. Amen. Si Pedro, si Juan, si Andrew, si James, wa pud sila'y kuha. Duha na ka senaryo walay kuha, ang ilang sakayan walay sulod. Pero maoy giadto ni Jesus. No, sa kadaghan nga lugar, sa kadaghan nga kaadtuan ni Jesus, pero matingala ka nga kani nga gisit kini nga senaryo dito sila nagsiting. No, sa pelikula pa ni dito sila nag-shooting. No, daw sama gipauna na silang Pedro, tuang anang gabi nag-isda sila. Then gitugutan sa Ginoo nga wala mo kuha rong gabi. Then hanto na ugbahan sila. Then matingala ka nga ngano man pud ni mga tawhana gatong gitawag na punsiso naaman didto sa maong baybayon og naabot ko si Jesus. Si Jesus pagilang tuyo o isda? Nakoy pamunta na sa inyo ha. Isda ba ilang tuyo o si Jesus? Si Jesus ang ilang tuyo. Yun sila, nagkonsisok sila, nag-ilog sila kay pagpamati sa pulong ni Jesus. Pero katong baybayon na mo putoy dungbaanan sa mga isda. Nga daghan po kayo mamalit dito og isda. So, ang sittings lang na, ang gisitingan nila, makayunta nga, grabe kayo ang sitting sa Ginoo. Ganun man, walay isda, pero naay pulong sa Dios nga nadungog nila. Amen? Walay isda, wala sila ikuha, ang bangka, blanco, pero dili masayang ilang paadto kay pulong sa Ginoo. Amen? Ingon usab niya na sa itong kinabuhi. Kung available day ka, dili ka magbasi kung sa ka walay kuha, di ka magbasi kung sa ba ka na frustrated pa ka kay tumagabi ni muhako, wala kay kuha, pero naay pulong sa Dios. Amen? Ang importante igsoon, kana diyang available ka sa pulong sa Dios. Now, palapaki mo ang kaugalingon. Kay nakakaroon sa simbahan, nagpunggo ka diya, kay but pasabutan na, available ka. Sa kabisihon nimo, sa kadaghan nimo paninglon, daghan nimo appointment karong adlaw, na siguro kay trabaho rong adlaw, pero imong gi-absinan, imong gi-paltahan para moari ka, but pasabot, dili sayang ang imong pag-ari. Kay ang pinaka nindot nga giari nimo mo ang pulong sa Dios. Mo ni nga ang sitting dito pinaka nindot kay pulong sa Ginoo ang ilang gitapukan. No? I hope nga dili isda ang atong gitapukan dire. Pulong sa Ginoo. Dili man isda ilang gitapukan. Dili wa man may mata na sila Pedro. Dagko siguro nag isda mga tulilong. Dapat isdang tulilong. So, availability comes when we are empty. Sa tanan nga makita dito igsoon, ang pinakaunang nakita sa Ginoo, ang bangka. Naapong tanang, ano man, nga sa tanang tao dito, ang unang nakita sa Ginoo, bangka. Kay ang bangka, walay sulod. Buat pasabot, mo nang imong i-apply sa mga ginabuhing Kristohanon. Nagtanaws ang Ginoo sa mga taong empty. Diba kitawag tag empty vessel? Galamiton sa Ginoo, brabag butilya nga walay sulod. Ngano man, kay ang butilya ganing walay sulod, magamit gyud nimo kung naa kay laing isulod. Nasabtan ba nato? Pero ang butilya gani nga puno na mga tubig, daan na kay tubig, maguna-una ka nga ako ning sudlan. Diba? Kinahanglan pa nimong iabot ang sulod usa nimong masudlan og bago. Amen? That's why gitanaw sa Ginoo ang empty nga bangka, ang bangka nga walay sulod ngano man kay kaya niyang sudlan. Kung imo ang basahon ng mga padayon na gisudlan sa Ginoo puno ng duha ka bangka nga hapit sila malunod. Gikan sa walay sulod, gipuno sa Ginoo hapit sila malunod. Tibok kabing hago, pero kaya sa Ginoo usa ka segundo puno.
Amen? Sometimes atong ginabuhi, bali na natong hinago ba? Pero Lord, wa pala ginapuno ko wala siya. Wa pa napuno akong tigo. Murag gamay pa kayo kung tigo ba? So sometimes, naguna lang ang tuwa mo na na magtigong kung daghan kayo. Bro, dili, dugay kayo napuno, Lord. Alagarin ba ko ng Ginoo? I-empty pa ko rin mong kinabuhi. Diba? Kayang punon sa Ginoo. Kayang gihatag sa Ginoo in 1 second. Kayang ipuno ang duha ka bangka. Pinaagis gamanan sa Ginoo. And sometimes, wa tayo salig sa Dios. Mas unahon pa nato ang kalibutan ng mga luhatod kaysa niya. Muna nga sometimes magkakulang-kulang atong mga panalangin. Amen. Apa kata dia? Comes when we are empty. No? Kinahanglan ma-empty sa ta. Sa una, puno kayo ta. Ato mong kinabuhig. So, sama ni memory card. Katong na mga cellphone na ni makarelate. Samag memory card. Pasagar tag install o mga apps. Nahantod ni Abo sa punto ng atong memory card. No space na. Kanapang wala na kasudlan. No space na ta for sa Pangginoo. Di ba? Memory na to sa una, puno tas kahilayan, atong una-una kahilayan, puno kayo tas makalibutanon, wordly nga mga butang, puno kayo itong memory o apps nga mga kalibutanon. Pero, og dili na ma-empty igsoon, di ta masudlan sa apps nga Pangginoo. Amen? Diba ang memory? Ngayon siya, no space. Kinanglan ka mag-erase. Kinanglan ka mag-uninstall o mga apps. Diba? Usay pa sung kinabuhi. Available ang tao. Ang tao dili available. Tungkol kay daghan kayo ang apps sa iyang una-una. Daghan kayo sa una-una ang kalibutanon. That's why dili siya available sa tubangan sa Ginoo. Pero ang tao nga available sa tubangan sa Ginoo, mo ni ang mga tao nga gi-uninstall nila ang mga buhat ng kalibutanon. Diba? Ang available igsoon gamiton sa Ginoo. Ang butilya gani nga empty na, wala ay sulod, pwede nimong gamiton lain sudan nimo. Pero ang butilya gani nga puno pa, dili na magamit. Kinana punta. Kung atong kinabuhi puno gyapon tas kailayan, puno gyapon tas kalibutan ng mga butang, lisod kayong gamiton tas Ginoo. Amen ba? Kaya unsa ang paggamit kinahanglan i-resolve, kinahanglan i-uninstall, kanang i-uninstall igsoon kinahanglan walaon, kinahanglan i-remove. Para nga masudlan na pod og lain nga Pangginoo. Munang availability comes when we are empty. That's why ang bangka mo'y unang nakita sa Ginoo. Dili ang mga tao na nakita. Bangka! In sa Pedro, musakay ko ni bangka, itulog ko gamay. No? Walay sulod ang bangka. Tapos si Pedro, wakoy ko ha. Empty sila, bangka o si Pedro. Napabata diha? Muna nga, igsoon, kanidi ay pagka-availability nato sa Ginoo, kinahanglang pagpa-empty sa ta. Kinahanglang aduna tay walaon sa atong ginabuhi. O bitang dili kayo gamiton das Ginoo, tungod kay napay mga parties tong ginabuhi nga wa ko nato biyahe. Wala pa nato i-empty, puno pa kayo. I-uninstall na igsoon, i-erase na, i-uninstall. Ikaduha igsoon para ma-available tas Ginoo, being available to God. Being full, maoy makapa-available. Kayon ka o kanang empty lang, maoy available sa Ginoo gamiton, pero inon ta mo igsoon, dili tanang empty magamit. Do na po'y empty nga dili magamit. Just like sa cellphone gapon, ni empty ang battery, ang pangutana. Naay memory, pero empty ang battery. Ang pangutana na kung magamit ba ang cellphone. Dili. Ano man, empty ang battery. So, dili tanang empty magamit. Kung atong isang sabton, being full, mo mo'y maka-available. Kung puno ta, diha po ta gamiton sa Ginoo. Ang cellphone nga puno, ayaw kita nang gi-charge ni mo cellphone nga di pa puno. Kay dunay depekto anak. Kung sa lain ng pagkapinulungan, dunay side effect. Ang cellphone nimo giibot 30%, 40% giibot na dahil gigamit. Dali na kayo na malubas sunod. Pero yung cellphone ipapuno sa gyud usa nimo gamiton. Mo modunar na og dugay. Wa ko sabot igsoon ang puno mo'y nindot gamiton. Amen. Being full mao'y makapa-available. That's why kinahanglan magpapuno ta sa presensya sa Ginoo, magpapuno ta siyang pulong
aron ang Dios gamiton taniya. Amen? Si Pedro sa diyan ni Jesus itulod, itaktak yung bukod. Pagkapuno igsoon sa bangka, wala maglalin silang Pedro ug si Juan. Ala, asa naman nato ni Baligya Juan, Pedro, James, asa naman tani mga palit? No, wala sila naglalis. Tulingan, karpa, kadaghan Pedro. Kadaghan Juan. Wala sila naglilisanay tungos kadagat kuha. Puno to. Pero niluhod si Pedro. Buot pasabot. Daw sabang yun si Pedro, Lord, puno man yung bangka, pero bahalag puno ni, magpa-available ko nimo. Di ba kung ino itong sasabton, puno nag-isda ang bangka, dapat dili na ito sa available. Malimta nila si Jesus, tungkol sa kadahag panalangin. Mag-ilang una-una, kaniron, inigdunggo sa baybayon, daghan pinirong utagbo. Atong pamilya ani, daghan punta padalangin. Wala nila una-una, kung dili niluhod sila sa tubahan sa Ginoo. Pasabot, napuno, pero available sila. Amen? Muna ipangita sa Ginoo, mapuno ta sa himaya, available ta. Ang mga taong puno sa pulong sa Dios, available usahay dili. Putol-putol ang pagka-available. Pero kung puno yukas puno sa Ginoo, available ka always. Amen? Gibiyaan ni Pedro, ni Juan, ni James, gibiyaan nila ang sakayan na puno. Pag abot sa baybayon, gitulog lang na gamay, gibiyaan ang mga isda. Wala silang maingon nga, amo nang biyaan, balikan na mo na niya. Ingon ba sila? Kaya kina man sila ni Jesus, sunod kamo kanako, kay tulungan kamo pagpanagat og tao. So, gibiyaan nila. Wala sila maingon nga, Pedro. Si Juan wala maingon Pedro. Sayang nga itong isda, ay, dagpuar ba? Sukad sa atong pagpanagat, karon ba ta nakakuha ginani? Nya kaya na atong biyaan. Nganon si Pedro kay strong kayo. Isa. Juan, James, dili ta pwede mapadala. Biyaan na to na. Ngano man, kung natay biyaan, doon natay sakto mapainan. Kung doon ay mawala na to, kaya madugang sa Dios ang mas labaw pas nawala na to. Muni ang una ni Pedro. Kung naamay nawala, nawadaan man tag bangka. Nawadaan man tag bangka. Puno kayong isda, nawalaan man ta. Sunod ta sa Ginoo. Tuwa pa'y mas dugang ang Ginoo sa nawala na to. Amen? Being full mo ay makapa-available. Munang magpapuno ta, arong available ta. Huwag bitawang sige taglikramo pag-serve sa Ginoo, ano man. Kay dili ta puno sa iyang himaya. No? Ikatuloy igsoon. Anytime we must be available. Inalang atong time available po. Hinamdumis Pedro, mano to'y time nga ikatulog. Mano to'y time nga mukatulog siya, mukaon, o dili na mo managat. Adlaw na guna ko, gabi ko ng tigpanagat. Tungang gabi, gikan alas 7, abot alas 5, walay kuha. Duka kayo, walay tulog. Pagka buntag, yato ni Jesus, itaktak na yung pukot. Palawod mo, kaya para makakuha mo. Kung imo hulagwayo, mulikra mo, Lord, wako'y tulog. Lord, mukaon pa ko kay pumahaw. Lord, mupahuway sa ako sa pumanagat. Pero wala siya, niyan siya. Kaya imo ang pulang, Lord, tumano na ko. Anytime we must be available. Amen? Anytime batang available? Kinahanglan gyud ang anytime ta available. Abi nimo si Prophet Samuel, tungang gabi siya gitawag sa Ginoo. Kung mabasa nimo ang storya ni Prophet Samuel, katulog siya tawag sa Ginoo tungang gabi. Wala si Prophet Samuel mingon, Lord, tungang gabi pertulog kayo, duka kayo. Ugma na lang dagway. Ugma na lang bugutaw ga, Lord. Pero wala siya, ni mata siya. Yun siya, here I am. Lord, speak to me, here I am. Amen? Dapat ison anytime we must be available. Si Pedro, available siya. Yang time pagkatulog, kapoy kayo. Wala niyan. Yang lawas kapoy, pero available lang yapon yung lawas. Grabe. Insay kapoy niya, inala available yapon ka. Sometimes, gitagaan na ta sa Ginoo og time, kasulang ang atong lawas, dili available. Gitagaan na ka sa Ginoo, simba dito. Pero pag simba nimo dito, imong lawas dili available. Imong mata dili available. Amen? Tanaway mo tapos, o gabagano ka. Usa na itong mata dili available. Ang lawas o dalunggan available.
Luminaw. Pero ang mata, hindi na available. Babata niya? Usahay baya o kadungog taning waliha? Naana yung mga ngalan na masulod sa una-una. Siya nag-usaptan ng pastor ba? Naada yung ngalan na masulod sa una-una. Tapos, ang ngalan na masulod sa una-una, imo na yung ling-ling yun. Siya nag-yun. Pero kung ikaw may igon sa pulong sa Ginoo, may pagkang siya nag-yun, ina nga ako nag-yun. Available ko ni mo, Lord. Amen? Muna'y, sikreto igsoon, being available to God. No, ano man. Kaya ang Jesus mission, ang mission ni Jesus, does not wait until we think we are ready. Osbon ko sa English pa, Jesus mission does not wait until we think we are ready. Dili ang mission ni Jesus, dili magbase sa atuang decision nga ngayon ta, onya ra ako sa muna-unaon, o ready na maguko. No. Ang Jesus mission, anytime kang available. Kay si Pedro wa siya, Lord, niya na. Si Prophet Samuel yung, wala sa miyon, ugma na. Si Apostol Pablo, wala sa miyon, nasunod si Manara. Yun sa Lord. Silang Jeremiah sila, Lord, here I am, send me. Ipadala ko. Diba? Being available to God, anytime ka available. Si Mateo, di ba si Mateo, tax collector, na siya ay busy kayo sa pagkulikta. Pero pag yun ni Jesus, come and follow me. Automatic nitindog si Matthew o bibiyaan niya. Resign siya sa trabaho. Na wala ko nag-ingon igsoon nga mo resign mo sa iyong trabaho. Tod kay mo sunod mo sa Ginoo na mo ibiyaan. Pero kana ba mga bisyo kahilangan? Pwede ba nato nang biyaan? Para available ta sa Ginoo. Naakad pwedeng biyaan. Ayaw lang ng trabaho. Ayaw lang ng uban nga makaprima sa Ginoo. Naamo gyud pwedeng biyaan mo. Gawa pa na kay mo sa Ginoo para may mo available ka sa Ginoo. Apa ba ta diya igsoon? Ang una-una ni Pedro, kung naay nawala nato, naay dugang ang Ginoo. Muna nga sa atong ginabuhi, usay dili ta available, toy kay itong una-una, kaya ba daway? Maka-provide ba daway ang Ginoo? O wala na pula mong trabaho, kuya ko ani. Igsoon ayaw una-una mo kag trabaho, wala ipuli ang Ginoo. Ilumdumi nga ang atong Ginoo, Jehovah Jireh. No? Si Pedro, mangisda, ug isda gyud. Pagkawan mo sa mangisda o tao. Daw, ihulagay ni Pedro, kinahanglan mo sunod ko sa Ginoo mangisda ug tao nga naman. Kay kung tao ang ako mapukot, nya katong tawhana mo palit kog isda, makakaon ra gyapon ko. Muna huna-huna ni Pedro. Sa di na ta managat Juan, di na ta managat. Ano man, kung ang tao atong panagaton, ang mga tao palit og isda or makamimber ba tawag mananagat, kakaon ra gyapon tag isda. Amin na babata diha. Unang nakaulagay ko kung ginabuhi, Lord, agriculture ko. Ay biyaan ko na agriculture, pananom. Biyaan ko na pamuhi, kay pamuhi ko na pananom. Biyaan ko na Lord, busunod ko nimo. Pag nitabo nga nanay mga tao napukot na, kapanagat na. Soon, yatan ra ko og mga abot. Amen, to palakpakan tubig adyo sana. Wala mi isang dakong uma, wala imong kuan. Dako nga baol. Kuratan ni kamuti, saging, o mga salagon, mga utanon, no? Isda, bugas, pagkaraiyara. Ano man na? Ang gituan ng soon nga, my God is my provider. Bisan wala ko yung saktong baon. Nakaana ganing sa asawa ba, storyanan, may grabihan, no? Nakadawat tao mga panalangin ng tuiga o sumiyaging tuig, mga hayupan, sagad, mga bakti o baboy ba. Mura na po na itag na ibigal ini. Kanang mura na po na ay bigal. Pero wala. Thank you Lord sa mga nakadawang ini. Grabe. Kanang ug na ay dosi kabukbatan na itong bakti man. Ura na tagnay us kabuk bigal. Napabata diha? Wala kaya nagpasabot-sabot pa. Basta na-experience na mo, nga dunay nang hatag na mo, wala mi
Ayupan, walay baon. Blessing na na. Muna ang mindset ni Pedro. Ano? I hope ngayon anak punta. Nga, gigamit as Ginoo, dili takawadan. Amen? Now, tapuson ta mo sa usa ka istorya isog. Sometimes, ma-discourage ta sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Kana bang, naluya ta, tayo na ta sa pag-alagad sa Ginoo. Doon na yung usa ka hari. Nga, ganahan siya, nga, magpili og mga sulugoon. Kana bang faithful nga mga servant niya. Ipatawag niya ang duha ka sulugoon, kadto niya. Ipatubang dito. Gingnan niya. Mo niya akong requirements before mo mahimo ako ang faithful nga mga sulugoon, buhatan ni ninyo. Punan ning drum og tubig gikan sa atabay. Layo-layo ang atabay. Ang drum gibuslutan sa king. Gibuslutan sa hari ba? Daghan kay ang buslot ang drum. Pakapon sila bali silang duha, suhulan sila. Usa ka adlaw nila, suhulan sila sa hari. Sa ilang suhulan ta mo. Human ta mo suhol, ibutang ta mo sa posisyon nga angay kaninyo. Nisukot ang duha, kay silduhan man sila. Muto nagkabo dito sa tabay, layo-layo ra, buo sa drum nga dako. Pag bubuan na, napay tubig. Pag ato nila sa tabay, so pagbalik nila, malana po ang drum. Sigar yung balik-balik ka po. Buo, inibalik nila, mahubas na kaya po ng tubig. Nilikra mo ng usap. Niyo ng usap. Bye. Balayan pa pagkaaning trabaho ah? Murag man ay klaro niya itong trabaho. Giulog-ulogan naman natin itong aning hari ah. Useless kayo trabaho. Oy, ganun, ipainani man ta. Nga magkabuog tubig, unya ka nang yang ipakapa na ito, buslot niya eh. Wawas na ng tubig. Niyo nung usap. Kung ikaw, magpadayon ka na, basta ako din ako padayon. Sayang kayo kung kahago, mausik ra. Di ako sa bayo, bitaw ko balo mo sa plano sa hari ini. Basta ako nasabtan nga, sweldohan man daw tayo, hindi ka human ini. So ang sweldo ay ang kita na, sweldohan tayo, ikaw man ini. Padayon ra ang katong usa. Igsoon, kato day atabaya, dali ra day mahubas. Kung mahubas tong balde, dali, ang atabay, kung kapunto nila sige ay, mahubas ra po di ay. Di pa dayon ang usa. Kabo, bugo, hubas ang balde. Kabo, sa tanto na yung kinabuigso ng atabay na hubas. Wa pa kapuntos ka adlaw, atabay na hubas na. Pag tanaw niya sa atabay na hubas, nakita niya ang singsing nga diamond. Pag tanaw niya ang diamond, ikabo niya. Kaana says yung una-una. Nagampo siya, Lord. Kung niundang panay ko sama atong mga tao, dili na ko makitaan ang singsing nga diamond. Kabalo mo, gibutan na ito sa hari igsoon ang singsing nga diamond, kay sa point ay nga mahuruto, makita nila. O kinsay makapanayon ato, makita nila. O kinsay makakabo ato, moto'y taga-acquisition sa Ginoo. Kaya kung sa wala pa po ito nahubas, kuya, nakabo na itong singsing na diamond, ibutang nila sa balde, pag aga sa tubig, makita nila ang singsing na diamond. That's why, gipuslutan ko na itong drum, para muagas ng tubig, para makakita sila sa singsing. Ang usang wala may padayon, wala kita. Ang usang nga ni padayon, nakita nila ang singsing na diamond. O, pag-abot sa hari, gingnan sa hari. Good and faithful servant. Tawad kay wa man ka niundang, bisag ikapoy ka, muni ang ganti nimo. Imo na ng singsing, o paambiton pagkitika sa akong palasyo. Kung sa may point na nigso. Ayaw ka discourage ka, wala kay kuha. Amen? Ayaw kaluya, kay ang imong ipangayo, wala pa. Ayaw pag-undang sa pag-alagad sa Ginoo, kaya uban ni undang. Ang pag-serve nimo sa Ginoo, dili useless. Sometimes mingon ang uban, useless na pagsimba, useless na pag-alagad, useless na pag-jewel vision. Pero yun ang igsoon, dili useless ang tanan ng gimo na para sa kimayan sa Ginoo. Sometimes dugay pa nimong buhaton, mag-sacrifice pa ka. Sama sa usa ka testimonyo igsoon. No? Natagaan mi og cellphone, praise God. Kana cellphone na igsoon, nataga 5,000 kapit. And lahi butong sa akong pares, lahi mong kaluhan ng cellphone pareho og color. So kay dunay taong gamit yatagan ng cellphone. E napuna lang namong gamay itong kay 5,000 ang yatag. Nga na siya. Grabe. Tinuod gili ay.
nga mag-sacrifice ang yung kaghatag dugay-dugay. Kabalo pa ka ang gahatagan niyo siya testimony bago ra natin siya. Siya isugilan niya. Muuli daw siya sa ilahang balay, tagaan siya o para papalit og baboy sa iyang amo. Sa lalaki niyang amo gisaaran. And then og mubalik siya gikan sa ilang balay, mubalik siya sa trabaho na pod, ang iya na pong asawang amo, muhatag na pong laing para ipalit og baboy. Og isulti siya, ang akong nahatag ninyo, pastor, labaw pa ang akong nadawat karon. Amen na pabata diha. Sometimes kapuyon ta kay wala nadawat dayon nato. Pero kung mo-sacrifice lang yung ka, dili ka maluya, dili na muwadon. Ihatag ni Lord para sa atong dayamon. Dugay itong nahubas, pero nakita ang dayamon. Amen na pabata diha. Be available to God. Ayaw kaluya. God bless Genesee family. Amen. Salamat, Pastor, sa mahandianong mensahe sa puno sa Ginoo. So, napanalaginan ba?